Mayong gabi, mga higala, mga kaigsunan, sa tanan nga nagasunod sa ato nga programa dinhi sa Hope Channel, bago na usab nga episode, ang ato nga ihatag diya kaninyo. Karong simanaha, makiguban kita, alas 7 hangtod sa alas 8. May tungod sa topiko sa pagpangandam sa dalan. Preparing the way, the remnant's role in the final days. Ato ni siyang tanahon nga mga tagna dinhi sa balaang kasulatan aron kita maandam sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Tanahon na to ang papel sa iglesia sa tanang mga tinun-an ug piniyalan ni Ginoong Hesus niining nagakahingapos nga panahon kay ang Ginoo gusto nga kita mag-overtime, gusto nga tabangan nato ang matag-usa sa pagduso sa iyang buhat. Busa karong gabi ato nga tan-awon pag-ayo ang pagpangandam sa dalan. Ang komisyon nga gihatag ni Ginoong Hesus diha sa iyang iglesia ato tan-awon. Apan ang iglesia mga kaigsunan mura og naghinay-hinay. Mao kana nga niining gabi ato painumduman. Let us always remind each one of us of our role in these last days. Now, unsa may papel nato sa pagtuman sa misyon sa Ginoo. So nagisgot man tag remnant o salin. Ang salin mga kaigsunan nagubikan kani sa pagsabot diya sa balaang kasulatan o ato tan-awon, ato nga reviewhon ang ato nga gigikanan kung asa nagumikan ang panghuna-huna sa remnant. Kung asa nagumikan ang salin nga mga magtotoo sa Ginoo. Sa pagkadaghan sa mga grupo karon sa tibuok kalibutan, apan ato tan-awon sumala sa balang kasulatan, asa kita nagumikan aron makita nato ang atong papel niining nagakahingapos nga panahon. Tan-awon nato ang konsepto og ang background og ang katuyuan sa remnant mga kaigsunan. Ato tan-awon kung unsa kining salin sa iglesia. So what is a remnant? No? Tan-awon na siya na to. Anybody can tell us of what is a remnant. Unsa maning remnant? Kay giya. Tan-aw na to ang remnant naa siya'y papel niining nagakahingapos nga panahon. So sumala pa sa mga nagatuon sa balaang kasulatan, the remnant is a portion of people left after a disaster. Especially a disaster identified with divine judgment. No? So, ato ni siyang tan-awon nga usa ka mga nabili na lang kabahin sa usa ka grupo sa tao, human sa usa ka kalamidad, human sa usa ka dako kaayo nga unos nga nahitabo og atong tan-awon kini in the light of the divine judgment nga gihatag sa Ginoo. Kay ang Ginoo adunay paghukom. Ato tan-awon ang remnant mga kaigsunan kung unsa ang ilang nahimo kaniadto og makuhaan natog leksyon sa ato nga kapanahonan karon. So, ato balikon that the remnant are those who remain faithful to God. And these people, they remain faithful, nagpabilin sila nga matinud-anon sa Ginoo, taliwala sa mga pag-antos, sa mga religious persecutions, but then sa katapusan, nakatagamtam sila og kaluwasan. Nakatagamtam sila og kaulian diha sa ilang kahimtang after those long years that they have been with the Lord as they serve the Lord mga kaigsunan. So ato tan-awon niining gabi ang gamot pagayod. Ato tan-awon kung kinsa gikan sa balaang kasulatan ang ideya sa remnant church. Una, atong i-recognize ang gamot mga kaigsunan sa salin nga iglesia. Una, ato nga i-credit diya sa kang Noe. Makita kani sa Genesis chapter 6 hangtod sa chapter 8. Si Noe sultihan sa Ginoo nga maghimo og arka kay iyang laglagon ang kalibutan.
Nganong laglagon sa Dios ang kalibutan kay sumala sa balaang kasulatan diha sa Genesis chapter 6, ang kadautan sa tao hilabihan na gayud kangilgig. His thoughts were continually evil. Mao kana nga ang Ginoo naghukom nga iya na lang laglagon ang tao. Apan taliwala sa kadautan sa kalibutan sa kapanahonan ni Noe, nakita niya nga si Noe usa ka maayo nga tao. Unya, ang balaang kasulatan na ganayon, but Noah found favor in the eyes of the Lord. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time, and he walked faithfully with God. So, taliwala sa kapanahonan sa kadautan, corruption o ngilad nga mga batasan sa panahon sa wala pa ang lunop. Nakita sa Dios nga adunay pamilya, ang pamilya ni Noe. Nga si Noe gayud mismo usa ka matarong nga tao. Blameless siya. Wala siya ikasulti ang tao. Maayo ang iyang pagkinabuhi og siya nagamatinmanon sa Ginoo. Doon na siya tulo ka anak, si Shem, Ham, og si Japheth. Og diha sa Genesis 7, 1 og 5, nagakanayon ang balaang kasulatan, "Go into the ark, you and your whole family, because I have found you righteous in this generation." So, sa kada henerasyon mga kaisunan, sa kada kapanahonan, ang Ginoo aduna gayoy mga katawan. Usahay, matabunan ang kamatuoran, sama sa nitabo sa Dark Ages, sulod sa 1,260 years. Hilabihan, kadaghan ang gipangdugang nga pagtulunan diha sa Christianity nga wala na mabase sa balaang kasulatan. Anyway, sa iyang kapanahonan sa wala pang lunop, si Noe nakakita og pabor diha atubangan sa Ginoo. And Noah did all that the Lord commanded. So, si Noe nagmatinumanon diha sa Ginoo. Ato tanawon ang karakter ni Noe para ato makita unya didto pod sa sunod nato nga mga pagtuon kung unsa ang mga pamatasan sa mga tao kaniadto nga taliwala sa kadautan naa paghihapon nagapabilin nga matarong. Sumala sa Genesis 8:20, Noah built an altar to the Lord, and taking some of all clean animals and clean birds, he sacrificed burnt offerings on it. So kabahin sa kinaiya ni Noe, naghimo siya og altar sa Ginoo og sa pagsakripisyo niini. Karon sa tanan nga mga kinaiya ni Noe, ato tan-awon ang giingon sa balaang kasulatan. Aron ato masabtan unsang mga kinaiya unya didto sa remnant o sa salin nga mga nangabilin nga nagatuo sa Ginoo o katawan sa Ginoo. So si Noe, usa ka matarong nga tao. Si Noe, usa ka tao nga walay buling atubangan diya sa mga katawan sa iyang kapanahunan. Sa wala pang lunop, nakita sa mga katawan that he was blameless. Then, si Noe, naglakaw faithfully diha sa Ginoo. And he was also obedient to God. Kaya ang tanang instruction sa Ginoo, Noe, pag-imog arka, Noe, pagsaka na sa arka, Noe, mauning imong buhaton, he was so obedient to God in that period of time. And he was a religious man kay gasimba man siya sa Ginoo, naghimo man siya sa altar, nagsakripisyo sa Ginoo. So he worshiped the true God. Amidst the many gods today, sa nagkalain-lain nga world religions, o sa mga pagtuo, bisan pa dinhi sa ato lokal, o sa tibok kalibutan, makita nimo nga sa kapanahonan ni Noe, siya nagasimba sa usa ka tinuod nga Dios. And he offered sacrificial offering to God. That is why we need this kind of knowledge. Nga di ay kaniadto taliwala sa autan sa kalibutan, mga kaigsunan, mga kaigalaan, si Noe nagmamindatod-on sa Ginoo. He still have to sacrifice offering to God. And then Noah was a remnant of the world after the flood. So niya na
ang salin nga iglesia, mga kaigsunan, unya nga makita nato dito. So pilara ang nabilin sa panahon ni Noe, sa panahon sa lunop, ang naluwas, mga kaigsunan. We know the story, no? Naibawa na nato. Sumala sa Genesis 7:23, only Noah was left, and those with him in the ark. Sa ato pa, si Noe ra ang nabilin, siya ang remnant, siya ang salin. Nabilin, mga kaigsunan, gikan sa lunop. Siya lang, wala malumos, siya lang ang naluwas. Nga naman, tungod siya ra ang nagtuman sa Ginoo. Just imagine, sa mga katawhan ni anang kapanahonan, pila kaha kagatos kalibo, o pila kaha niabot kahag milyon. We just don't know. But sumala sa balang kasulatan, nagsugod dag panganak ang tao, kay giingon man sa Ginoo kaniadto nga, go and multiply and replenish the earth. So, magdaghan ka mo. So, ang tao ni daghan, mga kaigsunan, apan hilabihan kasubo sa Ginoo, kay ang tao, inay nga magmatinumanon kaniya, ang tao nagmasupilon, ang tao nagmalalison, ang tao nagsupak na sa kabubuton sa Diyos. And just imagine, siguro si Noe, doon na siya mga parente, mga igsoon. But the Bible says, only Noah was left, and those with him in the ark. Sa ato pa, ang iyang anak ra, si Shem, Ham, o si Japheth, apil sa ilang mga asawa. In other words, walo ra sila mga kaigsunan. Akong gitanaw kaning pulo nga left sa Hebrew. Equivalent ni siya sa pulo nga saar. Kaning saar, kanang nabilin o salin, mga kaigsunan. Maoy ingon pa sa Dictionary of Biblical Languages, it is what is the leftover part of some group. So sa mga katawhan sa kalibutan nga gibuhat sa Ginoo, gikan sa ilang Adan, ni iba, paingon sa ilang mga kabataan, and many others, hangtod sa kang Noe. Nakaplagan, mga kaigsunan, nga sila ra ang nabilin nga matinud-anon sa Ginoo. And I salute Noe, no? Makakuha tag leksyon ni ini nga sa kapanahonan nila sa kadautan sa taho, mga kaigsunan, si Noe ra ang iyang asawa nagtudlo sa ilang mga kabataan to be faithful to them, to God, and that they should be obedient to them. Pag-ingon nga saka na sa arka, 120 years ang ilang pagwali, ang ilang pagsangyaw, ang ilang paningkamot sa pagpaybalo sa mga katawan, yet ang mga tao, mga kaigsunan, wala ra sa ila. Mao kana sa panahon ni Ginoong Hesus, Jesus reminded His disciples nga sama sa panahon ni Noe, ang mga tao nagakaon, ang mga tao nagapakasal, kasadya, nagaparte, ang mga tao nagahimog sa mga balay, naganegosyo, everything that the world is doing right now. Maunang ginabuhat nila, mga kahilayan, hangtod nga nagsulod si Noe sa arka, o wala nila bantayan, mga kaigsoon. The same will happen in the last days. That is why we have to know the characteristics of the remnant, so that we will know on the last days unsa ang atong papil nga pagahimuon kung kita nagaalagad sa Ginoo. Now, tan-aw na to ang uban pa nga mga gamot, mga kaigsoon, o roots na to. Human sa kang Noe, sila man ang nag-survive. Kung ato tan-awon ang balaang kasulatan diha sa Genesis kapitulo 11, diha sa Chronicles chapter 1 and chapter 2, gisubay diha ang Table of Nations, gisubay diha ang mga katawan. Makita nimo ang pagsulat gayod sa mga katawan. So gikan sa kang Noe, mga kaigsunan, kung imo tan-awon, si Noe nanganak siya sa kang Shem, Ham o kang Japheth. Og diri kita sumala sa ato nga research, kita nga mga katawan diri sa Asia. We belong to the tribe of Shem. Kay si Shem, brown ang iya nga complexion, mga kaigsunan. Ang tanan nga mga dark nga mga tao or mga itom, they belong to Ham. Ang tanan pod nga mga puti nga mga katawhan, they belong to Japheth. Pero sa diha nga sa human sa lunop, nahubog si Noe. Nakita sumala sa balaang kasulatan nga wala gitabonan ni Ham
apan si Shem og si Japheth ilang gitabunan ang ilang amahan sa diha nga nahibaw-an kini ni Noe, he blessed Shem and Japheth og iyang gi-curse si Ham. That is why ingon niya si Shem og si Japheth magpuyo sa usa ka tulda o sa usa ka balay. They can mix together. And then si Ham mahimo nilang ulipon. It was so sad. Nga mao kana ang naitabo. And then as we look on sa kaliwatan sa mga katawan, si Shem gi-record sa balaang kasulatan diya sa Table of Nations nga nanganak siya sa kang Arphaxad, and then sa kang Sala, and then nanganak siya sa kang Eber. Diya sa kang Eber, mga kaigsunan, naggumikan ang kaliwatan sa mga Hebrehanon. Kay ang Eber, mga kaigsunan, ang iya nga sinultihan Hebrehanon. The word Hebrew comes from Eber. Og si Eber, mga kaigsunan, nanganak siya duha ka buok, si Peleg og si Oktan. Sa kapanahon ni Peleg, gitunga ang kalibutan. We just don't know on how it was. Probably sa tubig, probably diha sa mga katawhan, we just don't know. But then, as we did our research, we found out nga aduna gayoy mga pag-increase diha sa division sa tibuok kalibutan. And then from Peleg, doon na sa igsuon nga si Hoktan. Si Peleg, mga kaigsuonan, diha ang linya ni Ginoong Hesus. Nanganak si Peleg sa kang Rio, nanganak si Rio sa kang Sirog, si Sirog nanganak sa kang Tera, si Tera nanganak sa kang Abram, nga nahimong si Abraham. And then nanganak siya sa kang Isaac, o man sa pagpanganak niya sa kang Isaac, nanganak siya sa kang Jacob. Si Jacob mao ang nahimo nga Israel. Nganong nahimo siya nga Israel? It was very interesting. Sa diha nga nibalik siya dito sa ilaha, tagbuon man siya ni Esau, iyang gipasuguan. And Esau was with him, adunay 400 nga mga armed men. Nahadlok si Jacob. Busa nagampo siya sa Ginoo. Pag-ampo niya sa Ginoo dito sa suba sa habok or sa sapa dito sa habok, nakabantay siya nga dunay tao nga nagapaniid niya. Oy, naglayog sila, mga kaigsunan. Sa paglayog nila, wala gayod niya gibuhayan hangtod sa managbanag diha na dool na sa kadlawon. Og ang iya nakalayog, nag-ingon kaniya nga buhiin ako. And then sensing nga kato siya usa ka extraordinary nga binuhat, ingon niya, buhian ko lang ikaw kung ako imo panalanginan. And then ang binuhat nag-ingon kaniya nga panalanginan ko ikaw. Ang imong ngalan dili na Jacob, kung dili Israel na. Kaya ang Israel nagapasabot, mga kaigsunan, ni adtong kapanahonan nga si Jacob madaogon. He conquered his fear and he became victorious. He became an overcomer. That is why ang ngalan ni Jacob giilisdan sa pangalan nga Israel. Diha nagumikan ang ato nga pagtuo, mga kaigsunan. Ang Israel, later on, doon na siya unified sa diha nga ang Israel gitawag sa Ginoo, giled sila ni Moises gikan sa Ehipto paingon sa yuta sa saad, nga ang saad sa Ginoo diha kanila, they will worship God freely. Niadtong kapanahonan, mga kaigsunan, and then they have to live together with all of their families. Dusi sila ka tribo, mga kaigsunan. Tawag sila sa Ginoo, gihatagan sila sa napulo kasugo sa Ginoo. And then aduna sila'y marital laws, aduna sila'y moral law, aduna sila'y health laws, and many other laws. Diha sa pagsimba sa Ginoo, gitawag sila sa Ginoo, and they were united sa panahon ni Saul, sa panahon ni David, hangtod sa panahon ni Solomon. And then later on, na buak ang Israel. Adunay Kingdom of Israel dito sa northern part, o adunay Southern Kingdom nga duwara ka tribo, ang kang Hudara o ang kang Benjamin. Mao kini, nabuak sila. And then, it's so sad, mga kaigsunan, nga
ang Israel gisugo sa Ginoo sa pagrepresentar kaniya, sa pagpangalagad kaniya. But then, because of the story nga, ang sala, hilabihan kalala, kanila sa pagsagol nila sa mga tao dito sa Kanaan and their neighboring people, they were influenced by the worship of these people and they started to worship idols. Pero taliwala niya na, they were remanded before that. Ang Ginoo nagkabig sa Israel nga iya nga kamagulangan nga anak. And this is it, no? Sa diha nga nakasala sila, there were major diaspora that happened, no? Kaning pagkatibulaag sa Israel tungod sa ilang sala, gisilutan sila sa Ginoo, kay nagsimba naman sila mga Dios-Dios, ang ilang mga anak minyo naman sa laing mga tao, and then many other things, they backslided, they apostatized from the Lord's service. Ang Ginoo supak o ang Ginoo panis diha kanila. But then, ang balaang kasulatan nag-record nga adunay salin nga nabilin. Diha sa 2 Kings 19:30, and the remnant that is escaped of the house of Judah shall yet again take root downward and bear fruit upward. So dunay salin nga mga nabilin. By the way, sa diha nga ang kingdom of Israel, when they backslided against the Lord used the Assyrians, ang mga Asaryahanon. That is why dito sa Middle East, paingon dito sa Turkey, during the time, ang kingdom sa Assyria, ni anang kapanahonan, maoy silot kanila. The Lord used these people. Nga, sa diin mga higala, mga kaigsuunan, adunay daghan nga mga pagkatibulaag nila. Ang usa, naitabo sometimes sa mga 800 BC, mga 722 BC, gilusob sila sa mga Assyrians o gipangbihag tanan nga mga Israel. That was the first diaspora o pagkatibulaag, the scattering of the Jews. Ikadua, panahon sa mga ang Israel. Ikadua, diya sa Kingdom of Judah, gisulod usab sila sa mga Babylonians. Diya sa 6th century BC, mga kaigsunan. So, ang mga Babylonianon, nagsulod kaniya, and dito sa Middle East usab, nagkatibulaag ang mga Israelinon. The last of the diaspora nga naitabo sa Israel, panahon sa mga Romano, sa 70 AD. Diha, nagkatibulaag sila, but then there were remnants. May nangan bilin, mga kaigsunan, no? O sa ato nga pagtanaw, ang Hebrehanon nga pulo nga pilita. Nagpasabot ga ang mga nangabilin. What is the leftover part of some group? So, naay nangabilin, doon ay remnant ang Israel, doon ay remnant ang Huda, mga kaigsunan. Israel as a whole. O diya sa Isaiah 37, 31, the same nga naay remnant nga gamiton sa Ginoo. So, taliwala niya na ang Ginoo nagpahinumdum kanila. Israel, my servant. So, ang Ginoo nagakabig yapon sa Israel nga iyang mga ulipon o iyang mga sulugoon, mga kaigsunan. I have chosen your descendants and tungod kay si Abraham higala sa Ginoo. O iyang gipasabot nga iyang gipili gayod ang Israel. That is why ang salin niining kaliwatan sa Israel, mga kaigsunan, nag-alagad sila sa Ginoo. Panahon ni Prophet Elijah. Imong makita nga wala nagunahuna si Elijah nga doon na pa'y remnant nga nabilin. Iyang huna-una siya na lang ang nag-challenge dito sa Mount Carmel sa mga kaparian ni King Ahab nga nagaserbisyo, nagasimba sa kang Baal. Kaya ang Israel, adunay national apostasy ginahimo, but then there were 7,000 nga nabilin, mga kaigsunan, and they are called remnant. Maugyapon sa panahon ni Hagio, mga 200 BC, mga kaigsunan, still ang salin sa mga katawan, anaa sila. So ang role sa salin, mga kaigsunan, is very important nga masabtan nato. Adunay tulo ka mga Hebrew word niini, pero dinhi ang salin gikan sa Hebrew word nga sirit, no? Which means
the rest or the residue or the remnant, the remainder. So ang nabilin ra gyud, ang last nga mga nabilin nga mga katawan, mga survivors. Mao kini sila no ang mga kaliwatan sa diha sa Israel. Usa ka butang nga ato tan-awon sa ato nga gamot mga kaigsunan sa atong origin. Mao nga ang ilang pagtuo taliwala sa national apostasy, taliwala nga nagsimba na sila mga Diyos-Diyos, yet there were few of them who remained faithful to the Lord. Og ato tan-awon mga kaigsunan kini later on no sa ato nga pagtuon ni ini nga ato nga series. And then of course usa sa atong mga roots of course from Israel neapod ang sakang Jesus Christ and the Christian Church. Mabasa kini nato sa Matthew 16, Matthew 24, 28, diya sa Acts 11, and then sa Revelation 12, 17, 19, 20, and Revelation 10, 11. Sumala pa, sa balaang kasulatan, you are Peter, and upon this rock I will build my church. Kaniadto mga kaigsunan, okay ang iglesia sa panahon sa mga sa unang henerasyon. Apan usa ka butang nga pasidaan ni San Pablo diha sa iglesia nga diha sa Buhat kapitulo 20 nga nag-ingon siya nga gikan ra kanyo mo gawas ang mga tao nga mo balitad nga maghimog mga istorya. Okay? Dayon, si Ginoong Hesus nagpasidaan nga daan ka ang kadautan patugbabaw gayud, mudagsang gayud, ug ang gugma sa kadaghanan mga bugnaw mga kaigsunan. Apan siya nga mulautay, kini singular ni siya mga kaigsunan. Nga naman, kay salin-salin na lang kini. Siya nga mulahotay hangtod sa katapusan maluwas. Mao kana ang maayong balita sa ginharian igawali sa tibuok kalibutan, no? For a witness unto all nations. So, doon natay katungdanan, dunay papil ang salin nga iglesia nga pagbuhaton unya. Unsa ang ilang misyon? Panlakaw kamo, buhatan ninyo nga mga tinudaan ang tanang mga kanasuran, magapamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Balaang Espiritu. Og magatudlo kanila sa tanang mga butang nga mando nako kaninyo. Nga gitudlo nako kaninyo. Og tanawa, makig-uban ako kaninyo bisan pa sa katapusan sa kapanahonan. Mao kining saad sa Ginoo. So, adunay few mga kaigsunan. Tanaw na to in the next day nga akong ipasabot kaninyo nga kaniadto usara ang iglesia apan sa diha nga adunay nagtudlo og binalitad nga mga butang mga kaigsunan nagsugod na tudlo ang uban diha sa Christian Church sa dili na pagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Hesus. And we will look on this. Sa balaang kasulatan diha sa Buhat 11:26, ang pinakauna nga grupo sa mga sumusunod ni Hesus, sa mga tinun-an niya were called Christians. So, gikan sa kang Ginoong Hesus, aduna siya mga tinun-an, si Ginoong Hesus dunay mga sumusunod, ginatawag nato nga mga disciples, and then they are called Christians. But then, as they were warned by Paul, nga dunagyoy mga katawa, no, nga nagsugod na sa iyang kapanahonan during the 1st century until the 2nd century, maayo pang dagan sa mga Kristohanon. Pandiya, mga kaigsunan, naitabo ang subo kayo, sumala sa tagna, kay naitabo ang pagkawala diya sa kamaturan, ang backslide diya sa tanan. O mulukso kita kay sa panahon ni Juan, nga diya na nagsugod ang mga persecution, gihatagan siya ni Ginoong Hesus og pinadayag. It was Jesus Christ to Revelation, and he recorded this og sa chapter 10 mga kaigsunan, sa diha ang role og ang papel sa iglesia, ang sugo sa Ginoo nga pangwali pag-usab. You must prophesy again before many peoples and nations and tongues. Ato ni siya nga isa-isa kaninyo apan ang tagna mga kaigsunan nga nagasaysay diha kanato
these are part sa salin nga iglesia mga kaigsunan. O finally, makita nato nga ang role diya sa pinadayag si Jesus mismo maoy naghatag niini sa kangwan. Diya sa Revelation 12:17, makita nato ang konsepto sa salin sa babae. Sumala sa balaang kasulatan, the dragon was wrought with a woman. Nasuko ang dragon batok sa babae. Kinsa maning dragon? Ang dragon mao ang yawa mga kaigsunan. You can read this in verse 9, nini nga chapter, no? Ang karaan nga bitin, gitawag siya nga Satanas. Gitawag siya nga yawa mga kaigsunan, no? The devil, the old serpent, karaan nga bitin. And then, sumala din nasuko siya sa babae. Kinsa man ang babae din Ang babae is symbolizing the church, the Christian church, the believers of Jesus, the disciples of Jesus. Sa tanan nga nagatuo kang Ginoong Hesus, mao kini ang babae. Kaniadto ang babae putli. Kay gidescribe siya sa balaang kasulatan nga walay buling, wearing a white cloth representing the robe of righteousness of Jesus Christ. She was in white cloth. Nagapasabot, she was pure. Walay sagol ang iyang pagtulunan. But then later on, ang babae naanay pag-usab. Kay naamay babae nga gidescribe pod nga nagsulob na og scarlet color o katong pula-pula nga sanina mga kaigsunan. It was a description nga gihimo ni John nga gihatag ni Jesus so that makabantay kita niining nagakahingapos nga panahon. Og tanawa ang record mga kaigsunan. Ang dragon na suko sa babae og nilakaw siya sa paghimog pakigubat sa salin sa iyang binhi o sa iyang kaliwatan. Went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. So dinhi, doon na naitagna nga ang dragon nasuko gayod sa mga tinunan. Nasuko gayod siya sa iglesia. Ang iglesia, bao kining tumutuo ni Jesus. Ang iyang mga tinunan, nga nagapabilin, nga matinud-anon kaniya. Ang ila dinhi, nga description, they keep the commandments of God and they have the testimony of Jesus Christ. Tanaw no sa nato dinhi, sa Griego, ang pulong nga remnant. Tulo ka pulong dinhi o duha ka pulong, gikan sa pulong nga lima, a relatively small part which continues to exist. Sa ato paggamay ra sila, pero nagpadayon sila sa kinabuhi, sa paglungtad dinhi sa kalibutan, girepresentahan nila ang pagtulunan ni Ginoong Hesus. So, gamay ra ni sila. Ang ikadua, gitawag nga loipos. That remaining, katong nangabilin ra gyud, or that which remains over, katong nangabilin ra gyud. Doon yung mga tao nga nagpabilin mga kaigsunan. And then, left, katubang nabilin ra gyud, no? Nasalin ra. And other, or rest of, or uban pa. No? Mao ka na nga, ang balaang kasulatan, naghatag ka na to og panghuna-una, nga nasuko gayod ang dragon sa uban pang kaliwat sa babae. Doon na padiay siya uban nga kaliwat. Kanuman, ang babae manggod nag-backslide. Ang babae nag-backslide o naghimo na sa pagtulunan nga dili base sa pagtulunan ni Jesus. Sa The Great Commission diya sa Mateo 28 mga kaigsunan, si Jesus naghatag kanato og instruction. Gitawag kani nga The Great Commission. Teaching them to obey everything. So ang tanan nga gitudlo ni Jesus, mo'y ato pod itudlo. Unfortunately, kini nga pagtulunan gisagulan sa dili na base sa balaang kasulatan. Sa sunod nga mga adlaw, ato kanang i-expose kaninyo aron masayran sa mga katawhan dinhi sa nagasunod sa ato nga tulumanon nga ang papel nato mga kaigsunan mao ang pagpasidaan niining kamaturan og mahibaw-an nato ang papel sa salin nga iglesia sa katapusan nga panahon. Unya sa dinhi mangutan nata those who were left
Nangutan ng uban, unsa man ni siya ang testimony of Jesus. Naara sa pinadayag 19 Gis. Gitubag ka na sa Bible, and I fell at His feet to worship Him. Si Juan, Revelador, muhapa, unta, aron sa pagsimba sa manulunda, apan siya nagkanayon kaniya, ayaw ka nagbuhata, kay ako, imo ra usab kauban nga, sulugoon sa Ginoo, o ulipon sa Ginoo. Worship God, ingon niya, simbaha ang Diyos. For the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. So simbaha ang Ginoo, kay ang testimonyo o ang pagpamatuod ni Jesus mao ang espiritu sa tagna mga kisudan. This ato kining tan-awon later on kung unsa kini ako ning isaysay sa inyo because this is one of the characteristics of the remnant church. Ikatulo, tan-aw nato ang reliyon sa remnant sa salin. Unsa man ang ilang way of life, unsa man ang ilang pagtuo, mao kining buti pasabot dinhi sa religion. Kaya ang religion is a way of life that which we believe and we serve God. Ang ato kini nga kinabuhi. So ang characteristics sa remnant, una, they keep the commandments of God. Ikadua, they have the testimony of Jesus. O sumala pa sa akong gibasa diya kaninyo, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Mga higala, mga kaigsunan throughout the world. Sa diha nga ang mga katawan sa Ginoo nagapangwali, mga kaigsunan. You could just appreciate sa prophetic church, sa salin nga iglesia, nga duna niini. Ato ni siyang i-identify ugba, mga kaigsunan. Tan-aw na to, who are these who keep the commandments of God? Kay daghan sa mga tao karon ang nagaangkon nga sila adunay pagtuman sa sugo sa Dios. But then ato po na tan-awon i-expose diya kaninyo nga ang sugo sa Dios gikulangan, gipulihan, gidugangan. Ato po na siya nga tan-awon because ang sugo sa Dios mao kaning moral law which is universal. Naglangkob kini sa tanan. Mabasa nimo kini diha sa Genesis or sa Exodus kapitulo 20 mga bersikulo sa 3 hangtod gayud sa 17. Naa diya ang sugo sa Dios. The commandments of God. It is called the moral law. Nga ang sugo nga maoy gibantayan sa Israel. Yet ang uban nag-backslide ini. Kaya ang una nga sugo nagkanayon, dili ka magbaton og laing Dios atubangan nako, ingon sa Ginoo. Mao kana nga ang Dios dili gusto nga magsimba ang tao og Dios. Kung ikaw igsoon nagasimba og Dios, delikado ka na. Ang ato simbahon ra gyud ang Dios pinaagi ni Ginoong Hesus. Let us worship God through Jesus Christ. Mao kana ang ato nga tad-awon dinhi. And they have the testimony of Jesus Christ, which is the spirit of prophecy. Ang salin nga iglesia adunay spiritual gift, adunay giya sa usa ka propeta. And we are going to expose this to you the next time around, no? Para nga masabtan nato. But then, for this time, let me share with you some of the things nga ato natun-an dinhi. Tulo ka mga butang ang konsepto diha sa remnant. Nagumikan diay kini didto pa sa panahon sa paglunop. Sa wala pa naglunop, ang Ginoo naghatag kaluwasan sa panimalay ra gyud ni Noe. Out of the many people in the world during the time, panahon ni Noe, 8 ra ang naluwas. 8 ra ang nahimong salin sa tanang katawhan sa kalibutan. After that, in the process of time, nakaabot sa panahon sa kang Jacob, ang 12 tribes of Israel, ang Israel mismo, gitawag sila nga kamagulangan nga anak sa Ginoo, o ang kamagulangan nga anak sa Ginoo, iya ka ng mga igsoon tanan. That is why Jesus said that we are brethren. O diya sa John chapter 1, kung imo tan-awon diya sa tanan nga mutuo kaniya, musugot kaniya, to them He give power to be called the sons of God. Sa tanan nga mo
magtuo kang Ginoong Hesus. So with this, I hope and pray nga doon na mo'y nakuha karon sa konsepto diha sa remnant, sa salin nga iglesia. Kay ang issue on the last days, mga kaigsunan, dili ni siya padaghanay. Ang issue sa last days, patinud anay. Bahalag gamay ra. Kay nag-ingon si Ginoong Hesus, ahayaw kahadlok gamay nga panon. Ayaw kahadlok. Kay ang Ginoo naa diya kanunay. Bahalag gamay ra, pero quality, mga kaigsunan. Bahalag gamay ra, basta matinud-anon sa Ginoo. Mauning naitabo sa City Mill nga wala nagyukbo, wala nagsimba sa kang Baal panahon ni Prophet Elijah. Sa atong kapanahonan karon, there are so many temptations, there are so many idols that is around us. There are so many presentations nga ginahimo. And these are things nga dapat ato bantayan, mga higala, mga kaigsunan. So with this, let me make this conclusion. Ato tanawon, mga kaigsunan. The remnant are followers of God who endured sufferings and remained faithful to God until the end of times. Abi ninyo, panahon sa Dark Ages, gikan sa 538 AD officially, hangtod gayod sa 1798, hilabihan kadaghan sa mga Kristohanon ang nangamatay. Gilutos sila tungod sa ilang pagtuo sa Ginoo. Apan wala nila gitanaw ang ilang kaugalingon. Sila nagsalig sa Ginoo kay nasabtan nila nga bahalag mamatay sila, mga kaigsunan, they will be resurrected by God on the last days. Ogma, ato nga paningkamutan nga masabtan ninyo ang usara ka iglesia nga nabuak, mga kaigsunan, tungod sa backsliding. I'm going to share that with you para masabtan ninyo ang papel sa salin nga iglesia. Gamay ra sila, apan matinud-anon, di kalidad ang ilang kinabuhi, nagabantay sila sa sugo sa Dios og nagahupot sa panghimatuod ni Jesus. Unsa pa gyud? They are a small part that survived and remained true to God. Mao kana nga taliwala sa daghan nga mga katalagman sa kalibutan karon. Daghan na ang gabackslide. Pero kita magpabilid nga matinud-anon sa Ginoo. Kay sumala sa tagna, doon na gayoy kaguliyang nga may tabo sa katapusan sa panahon. Kung imo tanawon ang balaang kasulatan, it has been predicted. But then, siya nga maulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Gitagna na ni Jesus, mudagsang gayod ang kadautan diya sa Mateo 24. Mudagsang ang kadautan, ang gugma sa kadaganan, mga bugnaw. Pero kita dapat magmainiton sa pag-alagad sa Ginoo. Siya nga mulahutay hangtod sa katapusan maluwas, mga kaigsunan. And finally, they keep the law of God and have the testimony of Jesus, which is the spirit of prophecy. Sa pagkanindot nga ang libro sa pinadayag naghatag kanato og usa ka pasidaan, og usa ka propesya nga naghatag kanatog ideya nga ang dragon masuko gayod. Kay kung imo tanawon ang Revelation chapter 12, suko sa kaayo kay ang iyang panahon mubo na lang, mga kaigsunan. And Satan is doing all the means, all agencies nga iyang mabuhat. Mao kana nga usahay bisan diha sa iglesia, bisan diha sa Christianity. Why we have segments in Christianity? Simply because the truth is being covered. The truth is not being lived honestly by those who claim that they are Christians, mga kaigsunan. So kita, niining nagakahingapos ka panahon, ako mong imbitahon to be true and loyal to Jesus Christ. By the way, before I end, ako lang gusto nga ipasabot ka ninyo kung unsa ang nagian sa panahon nilang Noe. Try to imagine, only 8 of them were saved and they are the first remnant. Nga kung imo tanahon, mga kaigsunan, mga kagalaan, dili nimo gayod ma-imagine. 120 katuig ang ilang wali. Yet, ang mga igagaw, ang mga paryente, ang mga higala, sa ato karon kasusyo, mga classmate, and many others, even their brethren, did not come in or wala sila nag-enter into the ark.
When God said, Noe, sulod na mo sa arka. Gidala ni Noe ang iyang asawa, ang iyang mga kabataan o ang ilang asawa so that they will survive the universal flood. Busa mga higala, mga kaigsunan, I hope and I pray that there will be a way. Onsay giingon dire, we are preparing the way, the remnant church role in the final days. We are now living on the final days of this earth history. Imo nang makita ang daghan nga nagakitabo sa palibot. But then this church, samtang may panahon pa kita, ato buhaton ang ato marangan, aron makasabot ang uban diya sa kamaturan og ilang dawaton si Jesus nga ilang personal nga manluluwas. Kay wala na dalan dito sa langit. Jesus said in John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Nobody comes to the Father except through me. In the next episode, atong i-expose diya kaninyo, ang mga butang nga gihimo sa tao, gi-invento sa tao so that people will be deceived. And there are so many people that has been deceived, mga kaigsunan, sa kaaway kay gagamit ang yawa sa ahensya. And if we are not filled with the Holy Spirit, we might be part of those that will be deceived. May God bless us, mga kaigsunan. Ato tanawon, hinaut, maandam kita, and let us pray that Jesus Christ will use us so that the way will be our theme within this week. God bless us. Mayong gabi kanatong tanan, sa dili pa kita maghuman, mga kaigsunan, magampo usa kita. Amahan nga balaan, salamat kaayo sa mga pagtulunan nga imong gihatag diya kanamo. Amo nasabtan ang konsepto sa salin nga iglesia. Ang among papel, amo tan-awon niining nagakahingapos ka panahon. Salamat kaayo sa kaalam nga langit nun nga imong gipadayag diha kanamo. Og nagapadayon kami sa pag-ampo nga ang imong balaang espiritu magagamit kanamo. O Diyos nga balaan, panalangini ang tanan nga sunod niini, nagatanaw, nagapaminaw, ang tanan. Dili lang dinhi sa Mindanao, apan sa Visayas o sa Luzon, sa tibok Pilipinas, o bisan pa sa uban nga mga dapit o mga kanasuran. Panalangini sila, O Diyos, that kining mga kaigsunan, masayod sa kamaturan o amo mahimo ang among papel niining nagakahimpos nga panahon. Panalangini kaming tanan, o pasayloa kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.